Opisyal nang isugdan ang nobidaryo alang sa tinuig nga kapistahan sa Balaang Bata nga si Senior Santo Niño sa Sugbo. Libuan ang midagsa sa unang kalihukan kaganina ang Walk with Jesus. Ano ang report ni Nico Serino? Sayo pa kaayo sa kadlawon, anam-anam na ang pag-abot-abot sa mga tao sa Fuente Osmeña nga moy assembly area. Lain-laing pangidaron og background apan nagkahiusa sa ilang debosyon. Bit-bit nila mga kandila ug mga imahen sa Senyor Santo Niño. Ang ubang kabataan gibistihan pa og daw Santo Niño nga tinuig ng panaad sa ubang mga ginikanan. May pangalian ni ma'am. Maayo wing panglawas karong tuiga, amo ang panginabuhi. Nagagalwin na akong mga anak nga tuwas layo nagtrabaho. Sa Walk with Jesus, giubanan sa mga deboto ang imahen sa Balaang Bata. Timailhan kini sa pagsugod na sa 9-day novena masses para sa fiesta karong Enero 21. Ang kapin 2 kilometro nga parte sa Osmeña Boulevard ang gisubay sa mga deboto. Sa kalsada, mabantayan nga gipangkural ang ubang parte sa daan nga kasamtangan nga gitrabaho para sa Bus Rapid Transit Project. Ampo o tabak. Ampo na maayo panahon kung sa may gusto na Senior Santo Niño, mau ipatungan. Niya tabak, dagan kayo ang ngayon tabangan, ikat pa sa balay ang pagkadisiplina na ito. Disiplina yun. Prior sa kining activity no, daghan na kahit ang mga kuan, ginahimo ng mga coordination sa atong mga partner agencies nga ipasiugda sa atong kuan Sinulog Foundation Incorporated. Daghan tag mga coordination nga gihimo para involved ani ang katong atong mga partner agencies, mga other uniform services nga naa diri karon. Kapin sa alas 5 na naabot sa Basilica ang imahen sa Balaang Bata nga mainitong gidawat sa mga deboto dayong awit sa Batubalani sa gugma. Pagkahuman, gisugda ng opening mass nga gipangunahan sa rector sa simbahan. Sa misa, giinstular usab ang ermano ug ermana mayor karong tuiga ang magtiayon nga Val ug Ofelia San Diego. Sila ang mangunay sa kalihukan ug pagpalambo usab sa debosyon ngadto sa Balaang Bata. Sa kinatibuk-an, gibana-bana sa kapulisan 200,000 ka mga tawo ang mitambong sa Walk with Jesus kaganiha. Gihulagway nila nga malinawon ang kalihukan. Napasalamat gyud mi sa kooperasyon gyud sa tanan. Considering nga ang atong dalan medyo dili straight pag gyud compared to before, but again, we made it on time gyud sa atong ginabit nga oras diha sulod sa Basilica nato. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.